Maayong adlaw kaning tanan ano sa kita kini ang inyong ato ang programa sa TV Apollo Punta Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International. Sir RJ Seno, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So nakitay tagaan og reaksyon kay naay nang utana nato makonik ba daw naabot day kini dong gisulti sa Episo kapitulo 4 bersikulo 11 refer ba daw kuno kini sa mga pastor daw sa karon nga panahon. Ang atong tubag dili ngano man kay kung sa ganit tagbalaang kasulatan di lang kay usa ka portion ang ato ang tan-awon. Komo nakabasa sa word nga pastor ang ilang unahuna karon na nga mga pastor ang tawag ining ilahang gipahinungdan. Kung ato ang tan-awon ang Episo kapitulo 4 bersikulo 11 kanang maong gisulti din sa San Pablo ang Dios taghatag og gasa niining mo ang gitawag og iyang iglesia, ang uban mga magtutudlo, ang uban mga apostoles, ang uban na gitawag og mga pastor. So ang ilang una mga pastor na nakaroon nga panahon dili ka na tinuod. Ngano man kaysa unahuna ni San Pablo, kung mayngon magunta og tawag ining pastor, refer na pinakauna sa atong Ginoong Jesucristo. Munang San Juan kapitulo 10 bersikulo 11 sumala pa ni Ginoong Jesucristo, ako ang maayong magbalantay sa karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. So sa laing tawag ining version sumala pa niya, ako ang maayong pastor sa gitawag og mga karnero. So kanang gipunting ni San Pablo sa Episo kapitulo 4 bersikulo 11 nga diin pagkapastor refer na didto or tawag in nagpasabot ka na sa kinaiya og pagkapastor sa ato ang Ginoong Jesucristo. So buti pasabot kinahanglan same ang tawag ining estado sa pagkapastor ni Kristo o kining mga pastor nga gitagaan og tawag ining gasa sa sulod sa iyang gitawag og iglesia. So karon unsa man ang ato ang Ginoong Jesucristo kay pastor man ka siya. So ang ato ang Ginoong Jesucristo Hebrews chapter 3 verse 1 mo ni ang gisulti sa same writer nga si San Pablo. Mga igsuon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios, himuan ninyong panig-ingnan si Jesus ang apostol og pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. So buot ipasabot ang tinuod nga gitawag og pastor pari. Dili kay tawag ini magpastor-pastor lang unya pagkahuman dili pari. Unya karon gisultin na San Pablo sa Episo kapitulo tawag ining 4 bersikulo 11 sa iyang panahon ni kayab na si Ginoong sa langit. So, gawas kang Ginoong Jesucristo nagpunting na sa kinaiya og pagkapastor sa tong Ginoong Jesucristo nga sama katong gihatag sa Dios nga gasa sa iyang gitawag og iglesia nga ang mga tawo gitagaan niining maong gasa sama sa kinaiya ni Kristo nga tawag ining pastor og pari kanang maong mga tawhan na gipili na sa Espiritu Santo aron mooy magbantay kasi simple pastor man. Si Kristo magbalantay, maayong magbalantay o maayong pastor sa gitawag og mga karnero. So siyempre, naghatag po siya og tigdumala sa iyahang gitawag og iglesia nga ang Espiritu Santo mismo maoy nagpili aron mo dumala ni ining maong iglesia. So kinsa man na kanang mga pastor nga gisgutan sumala sa balaang kasulatan. Sumala pa din Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok nga katilingban diin nga gipahimutang kamo sa Espiritu Santo nga mga obispo aron pagbantay sa simbahan sa Dios nga iyang naangkon sa bili sa iyahang kaugalingong dugo. So buti pasabot kanang pastor nagisgutan din na sa Ephesians chapter 4 verse 11, number 1 pari na, number 2 obispo. So buti pasabot pag naay mag-angkon nga dili gani pari, dili gani na obispo, angkon siyang pastor siya, nga dili siya pari o dili obispo ay bugos na, fake ka na. So yun. So unta ato ang bisag sa short lang argumento ato nasabtan ang ato ang gitawag mga punto ilabi na sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So wala pa nakapag-follow sa ato ang page, i-follow ninyo nga atong mga page RJ Roland Sanders second TV Apollo Punto Argumento page ug Kuya Apologies TV page. Pwede sab mo mag-send din na og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe po ninyo itong mga channels Lay Catholic Apology International Official and also sa ato ang Kuya Apologies TV, RJ Sanders second TV og sa Barrio Kawayan Religious Forum and pwede sab mo mag-send din na og super sticker, super chats and super thanks. And yon sa mga Katoliko gusto mo tabang sa programa, pwede ninyong ipadala ang tabang og suporta sa atong mga account numbers nga naa din sa mga screens kana nagadagan information og pwede sab mo mag-message sa atong page kung bayar remittance ang inyong pagpadala. Katulang muna, Ave Maria, Viva Cristo Rey.
Maayong adlaw kaning tanan ana sa pitakin ng inyong katuang nga programa sa TV Apollo. Argumento ang gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. Ano sa inyong ubos nga alagad sa pagtuo, Sir RJ Sano uban ni ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panaghisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuo nga Katolika. So karon na sa ato ang short program naatay tagaan og gamay nga gitawag og pagpasabot ato sa atong set aside katong mga argumento o kining mga kining mga punto or mga atake sa tong mga amigo nga mga dili Katoliko. Ano man tungod kay naatay importante nakita pod nako actually gi-message sa kuha sa ato ang tawag ining nga buutan nga pari nga tagaan o tawag ining reaction. Actually na-send sa kuha nga tawag ining nga video nga nay usa ka defensor Katoliko pagkatapos yun naa siya tawag ining represent nga masabtan. Inoon sa ko nakitaan is kung katong mga nakabalo katong mga tawag nagtuon mahitungod sa gitawag pagto makaingon nga okay tama siya, pero ang problema lang ang naalarma ang tawag ining alarma nga nahitabo sa tuang lang dumpari, and at the same time bisan ako kung akong i-consider akong kaugalingon nga wala na siren o wala ko nasayod sa gitawag og pagtuo, so mo na nga makaingon ko nga pwede ra ko nga tawag ining dili mangumpisal. So ang ato ang title karon mapapas ba, ang ato ang topic is mapapas ba ang sala nga binyal sa panahon sa pagtambong nato sa Santos nga misa. So ang question unsa maning venial sin? According to tawag ining My Catholic Faith by Bishop Lara Burmoro, venial sin is a less serious offense against the law of God which does not deprive the soul of sanctifying grace and which can be pardoned even without sacramental confession. So ang estado sa gitawag og venial sin usa kini ka tawag ining less serious offense. So buti pasabot dili bugat kung baga. Buti pasabot kung sa kuan gaan lang siya. Tama nga bisan pag dili ka moadtog tawag ining kumpisalan mawagtang ni siya by way of tawag ining contrition, by way of Holy Communion, by way of prayer, by way of devotions, by way of tinatawag atong gitawag og good works. Pero ang atong simbahang Katolika careful ni anang maong gitawag og butanga ngano man kay ang simbahang Katolika nagtudlo nga kining maong venial sin mao ni siya ang road to mortal sin. So buti pasabot mura ba og kan ba mura bag usa ka basong tin-aw nga tubig bisan pagbutangan lang nimo naggamayng lusok sa gitawag og tuyom hinay-hinay gud na siya makontaminate. So kung tawag ining taga-adlaw usa ka lusok nga tawag ining tubig sa usa ka lusok na tuyo sa usa ka basong limpyong tubig after 10 days ana gibalik-balik ang moong venial sin. So buti pasabot mawala tong ato ang kuan dili kay ta makadawat or tawag ining layo ta sa gitawag og actual graces mo nang lisod ta panalipod, lisod ta makadepensa against gitawag og mortal sin. So mao na nga ang simbahang Katolika bisag venial sin pa na siya wala na gi-consider sa simbahang Katolika nga murag gaan lang gyud sa kaayo ngano man kay ang venial sin napud siya gitawag og penalty bisan pa og temporal pero dako gihapon ang penalty nga ihatag sa Dios nato pinaagi kun diri sa kalibutan na atay gitawag og kaning corporal and spiritual works of mercy, kung sa laing kalibutan mao ning gitawag og purgatorio bayaran nato. So matangtang ang gitawag og venial sin sa panahon nga pinakauna mo ni ato ang bantayan. Pinakauna naata sa estado sa grasya. So buti pasabot kung naata sa estado sa grasya nakakumpisal ta pagkahuman mga lawata. So ni anang panahon na after tatawag ina ng kumpisal naata sa estado sa grasya nakasala ta nga feeling nato binyal nya pagkahuman wala tay gipog-gihon nga tawag anang kung sa kan pa ba murag serious ba nga tawag ining butang makonsider siya, pero mas pinakamaayo nga moduol kag pari ngano man kay ang mas makadetermine nga ang ato ang gibuhat nga sala venial ba o mortal ang ato ang gitawag og pari. Kita namatay kahibalo kining ato ang basahon, for example ani may Catholic Faith gibasa nato for example kining tawag ining catechism explain, pero wala ta kabalo sa luyo ni anang gibuhat nato nga sala nga feeling nato venial pero ang damage gitawag og dako. So mao na nga bisa pag feeling nato venial tawag ini nga before ta mo adtog Santos nga misa ayon mo mangumpisal gyud ta nga naman obligado ta mangumpisal.
mortal man o mabinyal man ang ato ang gitawag og sala, obligado kita nga gitawag og mangumpisal. Ngano man kay ang confession mauna ang magtangtang sa mga grabe natong gitawag og sala. Matangtang tong grabe, mas matangtang tong tawag ini nga venial nga tawag ini nga sala. So number 1 nga matangtang ang venial nga sala nato sa panahon kinahanglan na ata sa estado sa grasya. Nabuhat ang venial nga sala sa panahon nga naa ta estado sa grasya nga pagkahuman nakakommit ta og less serious offense against the law of God. So, anang panahon na, matangtang siya by way of contrition, by way of tawag ining prayer, by way of Holy Communion, by way of good works, matangtang siya. Pero, mas makasiguro ta na matangtang gyud siya kung muduol ta sa atong gitawag og pari. Ngano man kay basig nagtuo ta sa tuang kaugalingon, dili ba kita ang pari, dili ba kita ang Dios nga makaingon ta, binya man to. Sino sa tuang kaugalingon maka-justify man ta. Ato ang tawag anang ihatag ang justification, pero ang judge dili ba kita. Ang Dios ba ang judge pinaagi sa iyang gitawag og mga pari, di ba? San Pablo nag-ingon nga gitukod sa Dios kining maong ministeryo sa pagpakihiuli ngadto sa Dios. So bisan pag less serious offense ang ato ang gitawag og gihimo, pero wa ta kabalo sa kung sa kuan pa ba ang luy ang kadako sa nabuhat nato, feel nato gamay ra pero tawag ining ang epekto dako kaayo to. So mao na nga mas pinakamaayo moduol tag santos nga kumpisalan. Ngano man again, ang pari ang mo determine kung kanang sala nga atong nahimo mortal ba na o binyal mo. Bito ang pari after sa gitawag confession muhatag na siya og after sa absolution muhatag na siya og penitensya. Ngano man kay diha sa penitensya kadtong mga damyo sa sala nga ato ang nahimo after ta gitawag og nangumpisal kay syempre gitanggal man ang ato ang guilt, so kinahanglan patrabahoon ta in a way nga para matangtang na ang ato ang gitawag og damyo sa sala nga ato ang gihimo. So, ang question, mapapas ba ang sala si Viñalasin sa panahon sa pagtambong Santos Misa? Yes. Di lang kay Santos Misa, sa ato ang gitawag og kontrisyon, sa ato ang tawag ini pag-ampo, sa ato ang mga devotions, o sa ato ang mga maayong gibuhat sa pag-preserve sa grasya, pero provided nga kining maong tawag ining doktrina nga matangtang ang sala katong Viñalasin, provided nga naata sa estado sa grasya. Kaya kung wala ta sa estado sa grasya, kanang gihimo natong gitawag og sala mabalik-balik ani na mo abot ang panahon nga mudako na mahitabo nga dali ra kaita makahimo sa gitawag og mortal nga sala, at the same time lisod tang makapanalipod sa atake siyawa, ilabi na ni ining maong gitawag og serious offense against the law of God, maoning gitawag og mortal sin. So mo na mga higalag mga igsuon, ato ang tawag ining bantayan, di ta magsalig ngano man kay tuot nga gamay ra nga tong gihimo, pero ang tinuod dako dito kaayo. O nya pagkaman syempre kita lang mo gyud nakabalo sa tong intention, di ba? Nya syempre sa tong intention na amo gyud nagpaluyo nga gitawag og mga rason. Nya ana mo ang mga rason kita pwede nato i-justify na, pero sa atubangan sa Dios again dili nato na ma-justify. Ngano man kay ang mali dili gyud na pwede nga ang mali mamahimong tama, ang tama mamahimong gitawag og mali. So always muduol ta sa tong mga pari, mangumpisal ta, kung hiton ta sa Father, mangumpisal ko. Ngano man kay nakahimo og sala. Di na to naon atong gihimo binyal ba na umortal ba sa kinahanglan ta mangumpisal. Kay sa matag karon og unya nga walay pari makahimo tag offense against God, ma-feel nato nga not serious. So yun, mawala na siya sa pamaagi nga tawag ini nga sa ato ang mga debosyon, sa atong pagsimba. Pero pag naa gani pari, we are obliged to go with the priest pag human atong isulti ang ato ang tawag ini sala. Ato kaniya kay siya man ang gitagaan sa otoridad sa pagpasaylo o gitawag og sala. So ug manapudpohon sa lain na pud nagitawag higayon sa ato ang tawag ining short presentation and program nato every 9:30 in the morning sa ato ang RJ Orlan Sandro Second TV Apollo Punta Argumento ug sa atong duha ka YouTube channels, Dalay Catholic, Apologist International Official, and RJ Sandro II TV. Ug katulang una, Ave Maria, Viva Cristo Rey.